hilin eh. Morning, maadong adlaw sa tanan, tibok kalibutan, danapod gos ang tamnanan. Bitaw, salamat Lord. Salamat. Nagpitak-pitak pag ang mata ng orasa, nakamata pa ko. Salamat Ginoo. Sa naglantaw na niyang pazag, katong naglili kanunay, daghang salamat pod sa paglili. Pasensya na mo sa mga video ay tarong nga lugar na bitaw ko sa garden ron, kayo kato ko sa bahay na nagpa-sounds manang naras ako magkuan man pag ko nagbuad-buad ko sa init. Gan salamat nitong tanan sa taat ko diha sa dao tagbilaran nila mga aying pamilya. Kamusta na mo diha? Amping kanunay og nasa kahanginan katong nagpirming lantaw sang pajag di naman mo natagsaon kay bawa man ko nagsubaybay mo kanunay sa ahong nagsige mo li sang pajag mulong di na mo natagsaon sa mo amping mo kanunay ug asa mo lapit sa kahanginan katong mga malumong kasing-kasing sa kahanginan amping kanunay. God bless nitong tanan. Narali ko dari sa kuan ahang bulangodan na bawo da kuan naron adlaw Martes pizza 25 na kuba-kubaan na pod ko kay palap check up na pod ka na karong 26 o 27 kuba-kubaan naman dyan kung padong kung magano'n akong padong na pag hospital kay saan na po ning ang samad kay nakuan ako marakog nakubya na sa kasakit munang kubaan na po ko ja. Salamat day kung kuan Florami Buholana ug sa isang ninja kay ija day kong di bisita dari sa bahay gahapon kita adto ko sa isang ninja ingra ba ko sa una nga sa pa ko maoperay ning opera ba ko ninja nga ako yung magbantay sa isang ninja diyan sana man di naman makabantay kay wala gini wa nay abdo wa nay pait sa kinabuhi kay wa na may abdo pait maning abdo di ba wala man ko abdo mo nang di na ko maka bantay si jahang ninja igo ra man ko muli ado lagi kay ja kong gilili gapon nangaris bay si ja kita pag sila sa upaw sa isang ang upaw violet nga igagaw silang ninja ni Rami o agwa pa to Rami mo bisita sa bahay gapon di ko kita si jang ninja kay lago-lago nang po siya nagpudyo mo to nakita mi da tatis tatay gusto pa sa tayo batang gamay nanay nahinangop sila sa isang ilang apo sa apo anak sa ilang kinamanghuran himala dito sila gahapon ning bisita kagikan dito silang nagpa-immunize daning lahos ano ko na din kong lingkod kay wala naman ko'y tangho kay wala na abdo wala na pait sa kinabuhi hanahon na rin kadagahan kay naman ako'y magunahon napo ko na 28 tam na nagkarlan sa ibabaw dito kanadad to ma'am tatoy ahang kuanan at bangsang balangudan datos ibabaw naman na itam na nagkarlan na intunsis na kay wala na naman makatanom ano sa kako na ni pwede magguwad gapon matug ang mga pila ka punong kamuti gipangamuting upawa pamalakop napani isang kubkubo nun sa nagdali am tug gapon kay
naglubok man sila violet nga pilit di man ko ilubkunon sila naglubok mo lagi to igura ko lolingkod mamubo ko ginagmay tag sa kakabo mulit-pulit pagkahoy tag sa kabuok lang exercise pwede naman po ko maghaling-haling magdeng-ag og ginagmay para na palanglitan og kalisas upaw kay di naman din sila kapugnan nana sila kuan ticket pero kung kay bawagon sang pitsag ilang ticket mamalik na sila muna ni ako dani ka ha asa ba ko dani magpirmi kay pamalik nila wa pa sakto pa ko danang sa kabuan pero makadengag na nung ko dana pero di pa ko kapanglaba kay di naman na sila ako kay bagon sa pizza basta mamalik na diyan po kuning nga mauban ko kuan mauban ko sa Manila og mauban ko sa Manila ang problema na po na dani okay na sa Manila kay naman ay trabaho sa Mando pila pa yung pagkaon ang problema ag Manila og mauban ko kay ag pamasahe na pod mga tigom-tigom ako pamasahe basig mga abutan ko mga 3 months siguro o kaya na magbiyahe nga magbiyahe lag-lado kay na naman roy kuan na roy barko di ay dito para Manila di na ko pwede po og mag Manila kung sa mag truck pero og mag aeroplano wa yayay pag presyos aeroplano og magbarko matigom-tigom man na ng barko kay murag brato-brato ng barko murag 2,000 takapin sa barko ano hindi na naog kuan kanang nay baron ko pa atoon ko sa Manila kay wa naman ko og danhi di naman ko makapanarbaho di na ko makaga magtinda apang gihat-hat nga makatukos mahumas Manila taman mahuman ang obligasyon sa sinimana katuday nang utanan nas ni aging video na nga sa kunong klase yang sinimana ijaha kuno card kuha nang asa kinadugasan rin lang sinimana ng asa kay naaman ay naman po na mga kuan nanay insurance kanang asa dugay ko danas sinimana katong ingon na ang hutana nga isang klase sinimana malagi to asa wa ko da ng card makasuway asa ra nang hanggi sinimana lingkod-lingkod ako dari kay nagpainit ko pero musingat ginagmay naman naman ko nagsuri-suroy namunit lagi ko kahoy kahoy dapat ko mga takong mga lekay panggudod na aksyon ako singet-singet karon musubay-subay ko sa kasada to dapit sang udyan dapit sa among kapitan ubos kaulakaw ko kay alisod po masira pag higda pili naman ko maghilak ginagmay kuan manghugas wag man ka mabugnaw nang ay buglaw sunod na murag ikog tawag man ka tawag ko kay na koy sugo mga pita nade koy i-share ninyo na koy ipangutana balag may maritis ko ngadto ko sa advice para asan ni kay di supaw na si ante so si jang tatay yatagan sa kanang ginggo biluba na di naman ko makawasa di naman ko kita mo ko sa amin anong dungo diha ungub na pagka bugo pa ninungub ko buunta na pud na liki na po isa magnaog liki higam sa gahapon no dungo na pud busag tapos yung kinubkob dungagon sa to manggasa tag kamutis sa tong kuan sokis kanginan ginagmay makabalik tas kuan tagbilaran bitaw na ako'y pangutana og kanang
Pwede ba ako dani? Mo inom food Pwede go, gusto ka. food supplement. Vitamin sa mana. Gingo biluba. Ginkgo. Ha, gingo lagi. Di ko kabasa na ah. Giatag ni sa ang sister-in-law para namo. Isa kong ginagmainom ba kuno ko. Manang mahadlok naman ko manginom-inom karon kang itumar karon nga vitamins katugong resita sa doktor nga. Basat ko. Vitamin C. Pero sa una wadyo ko vitamin bisag unsa. Karon ra ko ning tik og vitamin C. Da kanina iningatag. Wa pa ko niinom kay nagana ko. Matagi ko na tong gurunay. Madlok kay mo ron. Mga ka nga di mo ko pwediha. Mo ni. Diya. Food supplement. Diya ka itong higagaw po des Manila. Ningkuan po to. Niyong ilbisihan ko no ko og. Sa tizang gingan na. Super. Vitamins nga ilbisin. Ha, daw lang ka. Di ka naman, hapdi sa gurun. Pwede dia. Mainit na ninyo guys. Mainit nga mo ito na. Nadadal na misa. Nga namang raning tukong. Na, kupit-pit bingka. Ito ito yung simong Auntie Susan? Mainit ni dang pamahaw guys. Ang sa lagi ito yung Auntie Susan nga ipa-LBC ni dyan na ho. Spirulina. Spirulina di ay. Pwede ba isa kuno kong tagaan radto. Nagkaming na kuno isang LBC para na ho. Kantom na sila kakita aman sa mga pag-hospital nga sisa kuno mo ito isang tumar. Mo naghana pa kog mo tumar. Grabe. Pas Armando maning uli. Ang dito. Hay ba yung bingka pa? Kape. Kape nga. Katong kami ay. Dan is natad, dan sa mga kalsada, nanundog sa nahag dakos gawas. Napainit-init lagi ko kay ang nana gusto kong mangahoy. Sa kakos bakilid na mga kahoy ditong tinapok. Bog na pa ba? Nangahoy ako rin. May kahulahan ka. Tahan pa. Naghatag na ni si Kuan, Mayla Hinampas sa Santa Cruz. Bumuhi lang lagay bubo-bubo ni. Malbiri nakatuod si Kia dana kay pagtisok ni Kia nahodan dana si Kia mo na kay bawo siya. Nagsanga. Pati nga lagi po na siya. Hindi ako nagsirbato, magkabangbuang sa kasi sa dagan. Kaanginan. Na paguna sa nakay madunang mulaya sa sila ka di nakadulabang hang kilid sa hang bay o di bay pajag nilagdom ba po nga inot mo manang lagnob mainom man na pangita agdalida na may putda puta
Guna, kumbati pa o. Kumana ito ka lang amuti. Grabe jenis panda o. Bisa gasa. Ginoo. Dali, kainit na. Undang na. Katura na katulagang ipapuong di mo katulong nangamang sa banda. Tuna katulong sa banda tengod. Sakto na na. Karena bukot-bukot. Di mana bukot-bukot. Nasa ka bukot-bukot. Nguwak na raba. Magansa naman ang banda ganang bijaan. Mga tukos Manila. Kau na, katulad na dia. Tidak importante katulad tusod na. Kana azo hilab tig banda aga tong pugot-pugot put da. Nga mo gusto ng ugat ng kuan. Ang ugat ng kama. Put dala na mga kuha mamatay ra man labas mga putod na. Ah, baya bisa na laman na. Yung jurus bisa kang banda bisa wa kajoy atiman. Nah, kampak kaputan nas bukut-bukut. Okay. Kare na putod na ni. Oh, ang putod dito. Pak menggudi dia. Kodi lagi. Nagulas mo. Ang pong kumpubon po dito. Gasolina, well. Gasolina, magilang Oh, tubig dito. narinig nang kapal. Kaluwal. Statay. Tadi kalimutan, no? Iya. Ang sa day? Morning, day. Ha? Love you, pod. No, ko. Suot na. Yan. Suot nag-o. Yan, yan na. Pwede ko dyan. Put mo na. Ay, suwa, day. Nakagbilat mo. Lauda, day. Kada may doon ituwa din na kuwas na dito. Maluwang nga sige mag-uwaw. May uwan. Kurin, kaya na dito. Napoy na uwan dito. Usahin. Para mga isip uwan. Ito pa din. Ang tubig na nakatoy. Nakainit na. Balik na paskub-kub. Kung ka mga ka lupa, tubig na. Tubig na, katutong mo ito nga. Ang tubig mo ito kay. Bumba tutong mo. Isgot si tayo tubig kay huwaw na. Sinaari, tubig na. Mamarikos mo awan. Ito na pa, okay. Init na. Laom po. Laom.